Dalaygon ang Dios sa ka maayong adlaw kaninyong tanan mga pinalanggang mga kaigsunan. I'm Pastor Rodolfo Chumera Jr. And I'm Sis Mimi Chumera. from Jesus is the Way of Salvation Ministry. So aniya ang kami karon nining mao nga kahigayunan nga gitugot sa atong buhi nga Dios aron makahatag na usab og mga mensahe alang kanatong tanan pinalanggang mga kaigsunan. Amen. Mao kini ang pulong nga maghatag og paglaom nga tinubdan sa kalig-on kusog sa atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Atong ablihan atong mga Biblia makita kini sa kapitulo 15 sa Roma versikulo 4. Aliog ko basa sa pulong sa Dios. Roma chapter 15 verse 4. Kay ang tanang nahisulat sa kasulatan gisulat aron pagtudlo kanato aron makabaton kitag paglaom pinaagi sa pailob ug sa kadasig nga gihatag kanato sa kasulatan. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Ang kasulatan nga gibilin kanato sa atong Ginoo mao kini ang tinubdan sa paglaom kadasig nga dako kaayo og kahimuan alang sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi karon. Labi na karong kapanahunan nga kundiin daghan nga mga kasinatian, pagsulay, problema, balatian ang mihari o midagsang nini atong kapanahunan karon. Ang bugtong paglaom nga atong gikakuptan karon pinalanggang nga makigsuunan mao ang pulong sa Dios. Puno sa saad, puno sa gugma ug matinumanon gayud alang sa mga katawhan nga nagatuo diha kani. Ang pulong nga tinubdan sa paglaom sa higayon nga ikaw anaa sa mga pagsulay, anaa sa mga kalisdanan, Amen. anaa sa mga kasakitan. Kung atong pamalandungan pag-ayo ang mensahe sa Ginoo kini maghatag kanatog kalig-on nga makabarog kita makapadayon Amen. sa atong pagpangalagad diha sa ato nga buhi nga Dios. Kung unsa man nga mga pagsulay ang nasinati sa matag usa kanato karon, kung wala ang pulong nga maghatag og paglaom hayan mapukan ang atong pagtuo. Hayan magmaluyahon kita tungod kay dili nato mabahibaluan kung unsa ang angay natong pagabuhaton. Kumuhari na ang mga daotang emosyon, kaguol, mga kasakit tungod sa mga pagsulay. Apan igsoon hinumdumi ang pulong nga mo'y maghatag kanatong paglaom sa atong pagpakabuhi niini nga kalibutan, sa atong pagpakigbisog sa daghang mga pagsulay nga gitugot sa Ginoo sa atong kinabuhi. Hinumdumi nga ang tanang matang sa pagsulay nga mudangat sa atong tasatagsa ka mga kinabuhi kini usa lamang kapag lig-on sa atong pagtuo aron mahimo kitang malahutayon sa atong pagpangalagad diha kani. Sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 2 hangtod sa 3, kini nga mensahe maghatag kanato og paglaom, maghatag kanato og kusog, ug mahimo kitang malahutayon bisan sa mga pagsulay nga mudangat sa atong kinabuhi. Tungod kay ang pulong nga ato karong mapatalinghugan puno sa saad, puno sa paglaom nga kundiin kini magalig-on sa atong pagtuo diha sa atong buhi nga Dios. Baliw kog basa sa pulong sa Dios. Santiago chapter 1 verse 2 to 3. Mga igsuon isipa nga bulahan kamo kunang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulayan lamang aron kamo mahimong malahotayon. Dalaygon ang Dios. Ang katuyuan sa pagsulay nga gitugot sa Ginoo sa atong matag kinabuhi aron ang atong pagtuo mahimo kining malahutayon. Ug nasayod kita igsuon nga ang atong pagkamalahutayon magdala kanato ug maghatag kanato ganti nga ihatag sa atong buhi nga Dios. Ang pagsulay magatudlo kanato aron magakinabuhi kita nga malig-on.
Ang pagsulay magasusi sa atong mga pagtuo kung huyang pabakini. Nga kundiin kung atong mahibaluan nga nagkinahanglan pakitag kaligon kung sa higayon nga mapukan ka sa mga pagsulay, makabaton kag kusog, makabaton kag kadasig nga mukupot sa pulong sa Ginoo nga nagdala og saad, nga ang tanang mga tentasyon, ang tanang mga pagsulay nga gihatag sa Ginoo sa iyang mga kaanakan, walay pagsulay nga dili madaog sa iyahang mga katawhan. Sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 13, ang Ginoo nagatugot sa mga tentasyon o pagsulay sa iyahang mga kaanakan, apan ang Dios mauusab ang muhatag og kusog sa mataga katawhan aron makalaog, makalabang niining tanan. Unang Korinto chapter 10 verse 13. Ang tanang tentasyon nga naagian ninyo naagian usab sa kadaghanan. Ay ang Dios mutuman gayud sa iyang saad ug dili siya motugot nga tintalon kamo labaw sa inyong madaog. Sa panahon nga tintalon kamo, maghatag siya kaninyo og kusog aron kamo makalahutay ug unya makalingkawas gikan niini. Dalay ko ng pulong sa Ginoo. Kupti lang igsuon ang saad sa atong buhing nga Dios, nga walay mga pagsulay nga gitugot sa Dios sa iyahang mga katawhan nga dili kaya sa iyahang mga pinili nga katawhan. Gitugutan kini sa Ginoo aron ikaw mahimong magmalahutayon o makabaton og kalig-on ug hinumdumi lang ang saad sa Ginoo nga hatagan kag kusog sa higayon nga anaa kanimo ang mga pagsulay aron ka makalahutay. Ang kinahanglan nimong himuon, itugyan sa Ginoo ang tanan. Amen. Isalig sa Ginoo ang tanan nimong kabalaka, ang tanan nimong problema, ang imong balatian aron ikaw pagatabangan, pagaligunon ug pagaayuhon sa atong buhi nga Dios. Ang pulong nga atong adungog karon maghatag kanatog dakong paglaom aron kita magbadasigon sa pagpadayon sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Ug tugutig suon nga ang Ginoo sa imong matag sa atong matag kinabuhi karon natakna magapanglihok pinaagi sa atong pagdawat kaniya ug sa iyahang mensahe nga maghatag kanatog kalig-on sa pagpangalagad. Ug manghinaot ako nga ikaw karon nga nakadungog nining mga pulong makabaton og talagsaong kadasig, kusog, kalig-on ug paglaom sa imong pagpangalagad. Padayon sa pagpangalagad igsuon uban ang kalipay. Kalipay tungod kay madawat nimo ang saad sa Ginoo. Ang saad nga mao ang ganti niadtong malahutayon sa pagpangalagad. Dalaygon ang pulong sa Ginoo ug tuguti nga kami magahatag og dugang pang pagdasig diha kaninyo. Pagdasig pinaagi sa atong hiniusa nga pag-ampo aron ikaw makaron unsa man ang imong kasinatian makabaton kini kahapsayan pinaagi sa atong pagtugyan sa Dios sa atong mga pag-ampo. Gihangyo ko ikaw igsuon uban ni kami sa pag-ampo dinhi nga takna ug tuuhi nga ang Ginoo maghatag kanimo og kusog kung anaa ka sa mga pagsulay. Ang Ginoo maghatag kanimo kusog nga makalabang ka. Amen. Kung naa ka sa mga problema karon tuuhi nga ang Ginoo maghatag og solusyon aron masulbad ang problema. Kung naa ka sa mga balatian tuuhi nga ang Ginoo magaayo kanimo. Ubani kami sa mga pag-ampo. Kanimo Ginoo nga labing gamhanan. Daghang salamat niini nga kahigayunan nga ang imong pulong amo na usab manapaabot sa mga katawhan. Panalangini ang mga kaigsuunan nga karon makadungog nimo mga mensahe. Kung unsa man ang ilahang mga problema karon, magipas-an ikaw ang Ginoo maghatag og solusyon nini nga sila makalabang ug makalahutay pinaagi sa imong gamhanang ngalan o Hesus. Ug unsa man ang mga balatian sa matag katawhan nga karon, nag-antos man sa nagkalainahing batang sa mga balatian, ikaw ang Dios nga mag-aayo kanila pinagi sa gamhanang ngalan ni Jesus. Ug padayon mo pa Ginoo nga panalanginan ang mga katawhan nga karon midangop diha kanimo pinaagi sa ilahang pagkadungog sa mga mensahe sa mga pulong nga maghatag og paglaom
Dalaygon ka nga Dios, salamat sa katubagan sa among mga pag-ampo, salamat sa kasulbaran sa matag problema, salamat sa kaayuhan sa mga balatian. In Jesus' name, Amen ug Amen. God bless kaninyong tanan.